Maing udto, kumusta? O nga karon na ang atong rumbo, no? Dito ta sa may Mati, Claveria, Misamis Oriental. Atong oras sa alas 12:26 na, no? Sa Odto. O sige, joyride na punta. O karon atong oras sa 12:58 o nanapas Puerto. Lagi kay pa Misamis Oriental man ta Claveria. So direta sa ibabaw. Kung dito sa Putinon, so dito sa Ubos. So direta sa Overpass. Flyover di ay, no, dili overpass. Flyover o karon na nata diring dapitas may barangay Bugo, Cagayan de Oro City. So katapusang barangay ayat ta makatabok ka padulong dito sa may Misamis Oriental. O karon nanatag din ng dapitas may Tagaluan, Misamis Oriental. Kini ang unang lungsod nga imong maagian, no? Kung gikan ka Cagayan de Oro mugawas ka ani ka sa Misamis Oriental. So mo ni ang unang lungsod ang Tagaluan. So kini ang ilahang park. So nailang munisipyo diri sa unahan nilang park. Bato po na sa mga taga-Tagaluan. Ano ng police station. So, ano? Ni ang tulay, no, sa may Tagaluan. Karon dining dapitas may Villanueva, Misamis Oriental. So muni dahang sentro. Kining Villanueva mo ni siya ang sunod sa Tagaluan. Nya dinhi hindi ta muliko, no, para moadto tas may Claveria. Okay lagi ang mga dapit manggod dinhi nang kan ba ay mga nali ko pala kan bitong sudnon nga area. At kini ang timilahanan sa Claveria Minute Burger. Dari ang burger niya ang nuog Claveria. Ni. Pinita mo agi. Labi na to sa dili taga Cagayan de Oro. At least nga dili mo malipat. Kapag mo anhin mo diri sa may Claveria kay daghan ra ba og tourist spots sa Claveria. Sundon lang nato ning dalan. Sundon nato ni ka mawala. May basta kay manang yan, no? Kung may mga time na magduha mo ay kaulaw pangutana. Nya kito bagon raman manas mga tao, mabutan man ang mga tao diri. Nya ang sekreto pud once pangutana ka, dapat din man ang i-validate, no? Unang pangutana sakto ba yang pagtubag niya o katong ikaduha nimo nga pangutana maora ba ilang tinubagan, no? Ang rota. So, direction nga lang itudlo. Di mo ko ini-confirm sa katulo kung mao gyapon na mo na. So, sige, magpadayon ta.
oras 151 no nanata sa ilahang munisipyo sa may Claveria, Misamis sa Oriental. So lagi ko yung nabantayan nga taas-taas nga oras sa itong biyahe kay hindi naman kita magpanagan. So siguro kita labi na ni Claveria nga likod-likod. Siguro ang nila nakita kaganiya na straight nga video lang. Lagi kita magkumpiyansa po ng video sa mga likod-likod. Kaya safety first yapon. Okay, patayon tayo. Sa hapon o nata no dining dapitas may building ka ang pagbato po ni sa may Claveria, Misamis Oriental pindutin na diyo o siguro itong previous na to na video nakakitawan mo nang nanisulot na niya bata katong destinasyon ditong dapitas may Mati, Claveria, Misamis Oriental. Sige! So din niyo ang usas mga tourist spot po din ni kining Don Narciso bata kinamaw ang ruta karon nga panahon na. So sige, lahos pa ta. Sa Oriental kita ibang bukid ng gaso na po sa lagi sa sulti sa tuwa na panahon sa kagabion magkating nawa din so po yung ani ang alas dos pagani nani na ang abuga sa kita kaingi tag legit gini no ato ning takyan niya ang labi-labi katong sa panahon. But tapos nabantayan no nga hangtod karong oras walay pag-ulan unlike nito mga previous nga mga adlaw sa rin nakabisita ta diring dapitas may Claveria but ay sa akin na lang ang cabin skate o baka ni magbisita na lang akto gaya no ang ato ang ay gani kaya wata naka lapos sumoni ang ato ang rombo medyo pasaka ang dalang pero I don't know sa tama katakin ang karon. Uy, dito again. Atong oras alas 2:18 no sumugi ato ang pag-abot Oga karon no nakaabot na kita dining dapita sa may Cabinscape Ridge Resort Mati, Claveria, Misamis sa Oriental. Og sige no kay sa sunod na to nga video atong ipakita ang kining palibot sa maong dapita.
Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asenso ni Higala, pag-asenso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso, sa malawang nga mitapang ka nga moasenso ang Pilipinas.